Maayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sa ni istorya nga atong idalit kaninyo nga pinadas usa sa to ang YouTube subscribers. And of course, kung kamo nagalantaw na karon sa to ang mga video content nga nag-saysay sa mga istorya sa to mga kaigsunan, mga kaagi nga maka-inspired, makahatag na to motivation o makahatag na to pahimagno nga di na to sundo ng ilang gibuhat inyo ka na madungog diri sa tuang channel ug ato pa yun ning mapalambo kung inyo hang i-subscribe ug i-click ninyo ang notification button sa tuang YouTube channel. Ug i-apil na lang sa ninyo ang katabi with Ate Gems kung diin ato sa inyo makaplagan ang mga daanan nato mga istorya nga wa na ninyo makaplagin ining ato ang channel. By the way, kung kamo na sad ginahan nga mo pada sa inyo ang suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check niyo ang video description below para makuha agad ninyo ang kompletong address. Shout out sa tanan nato mga kaigsunan, mga subscribers nato, nga mga OFWs nga kanunay nagasuporta kanato, nga makarelate kasagaran sa mga istoryasan nga mga gipadadari kanato. Kinsa masay di makarelate nga murag kasagaran nato, murag gikan mo gito sa ubos o naninguha nga inanay nga makasakasaka og makaginawa sa tong kinabuhi. Mao nga naani nga channel para mas mapakusgan pag yun nato ang motivation sa itong mga kaigsunan nga laban lang. Di lang ta mo give up sa mga trials kay kung samtang kita naka-feel pa ta og mga pagsuway, mga kasakit sa kinabuhi, di mailhan ka na nga buhi pa ta o kung buhi pa ta, dako pa kay tsansa nga mabuhat nato ang mga butang nga angay natong buhaton para mas mugangaan ang atong kahimtang sa kinabuhi. So dito maglangay og aniya na ang istorya nga pinadangat sa tuwa, diri lang sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Ang atong istorya naguluhan og Turka's Story. Dear Papa Joe, may adlaw nimo og sa imong tibok pamilya. Manghinaot ko nga sa matag adlaw tagahan ikaw og ang imong pamilya sa maayong panglawas. Salamat. Palihog lang ko pagtago sa ko ang tinudanay nga identity kay medyo confidential ang ako ang story. Gusto lang nako nga i-share ang ako ang love story nitong dalaga pa ko para makuhaan og pagtulunan og kalingawan sa imuha mga avid listeners or viewers. Taguan ako sa pangan nga Turka. Dili ko anak og Indian pero ingon sila medyo Turkahon daw kuno ko og now. Taga Cebu City ra ko. Unya nagpuyo mi sa side sa ako ang papa, unya only child ay ko, Papa Joe, sa akong mga ginikanan. Pero actually, napo ko yung mga half-sister gikan sa side sa ako ang mama. So kapag matngon na ako buot, naka-feel na ko nga pobre mi. Pero tungod kay madiskarte ang ako ang mama, kay manglabada man siya, unya kung naipabuhat niya, nga makakwarta siya, iyaha magyong buhaton, mao nga makakaon gyud rapon mi kaming tulo. O min katulo sa usa ka adlaw, Papa Joe. Ug makatilaw ra pud mi og lamian nga mga pagkaon. Gikan sa akong pagkatao, wa ko yamahan nga naa sa akong kiliran nga nagmatuto na ako ug naghatag kada adlaw sa fatherly love tungod kay nagbuwag man sila sa akong mama. Gikan pa diyang gimabdos ko nga mao say rason nga naka-experience ko nga mabuli. Bullying sa ubang mga bata, labi na sa mga silingan namo. Kanunay ko nilang bugal-bugalan nga anak daw ko sa liking kawayan. O nga kung papa ko no, kay nalumos sa sabaw. Sakit baya nga makasinati kag ingon ana nga experience labi na nga bata pa ka. Murag makahatag og trauma sa imong childhood. Mao na nga nagdako ko nga gitisok sa kong nahuna nga kung ako'y mahimo nga ginikanan di gyud nako itugot. Sa ako ang huna-huna nga di yun ako itugot nga mahimo ming broken family. Paningkamutan ako nga mahimong intact ang akong pamilya, bisan unsa pay may tabo kay kahibaw ko nga pinakauna nga mag-suffer sa buwag ng mga ginikanan kay ang mga anak. Sa akong ninumduman, Papa Joe, nga nagpangidaron pa ko og size niadto
diyang gilaag ko ni mama sa lugar sa akong papa. Ang akong lola or ang inahan sa kong papa mo'y unang nakakita nako unya iyang nadiskubriyan nga di gyud kalimot nga anak ko sa kong papa kay liwat kuno kaayo ko. Mura ko juniora sa kong papa. Diha pa siguro nila higayunan na pamatud-i nga anak gyuday ko kay kaniadto ko nung nabuntis ang akong mama ni deny daw ang akong papa or nagduda siya nga di siya nga mahan sa gisabak sa akong mama. Pagkakita ni papa nako iya kong gikuha o gidala silang lugar para adto na mo puyo. Tuod man, dito na ko nidako sa poder sa akong amahan. Dito na ko na-experience ang tumang kalisod kay ang trabaho sa akong papa. Seasonal ra, kanang klase sa kalisod nga di na gyud nako gusto balikan pa. Labi na kung ako na pud unya ang magkapamilya. Niadtong nag-high school nako, di ako'y nakaila nga lalaki nga tawagon na nato sa pangan nga Turko. Kay medyo turkohon pud og beauty. Dark brown ang skin. Taas og height, unya maayo kayo og sex appeal. Classmate mi si Turko mao nga kahibaw ko sa iyang batasan nga may pagkasipat or bad boy nga imahe. Pero once nga makaila na ka sa tinuod niyang pagkatao, mailhan nimo siya nga naaman sa diay soft side sa iyang kaugalingon. Nagsugod mi sa sungog-sungog. One time iya kong gilabay og liso sa tamarindo. Unya, sa kadaghan nga maigo sa laing-laing part sa akong lawas, dito pa yun na shot sa akong dunggan ang liso. Imbis nga maglagot ko, nagkatawa na lang ko. Kay maayo man dahil kay mo shoot si Turko. Kay bisan og gamay kayong lungag sa akong dunggan na 3 points man dayon. Mo na to sinugdanan sa amo ang closeness. Hangtod nga nanguyab siya nako. Pero wa dayon ako siya sugta. Kay during the time na ako'y ka-char-char nga lesbian which is aware si Turko. Pero o ni confess pa gihapon ni confess pa gihapon ko niya sa akong feelings. Kato nga lesbian Papa Joe kay nagkakami gyud pero murag wala na mi klaro niya tong panahon na pagkasuod namo ni Turko. Sa tinuod lang, di na ako type physically ang appearance ni Turko kay medyo bad boy ang look niya. Kunya, itom, tungod sa iyahang sports nga sigig buwad o init sa sige nilag practice. Sa pila ka buwan nga wa mo surrender sa pagpanguyab si Turko diri nako, niabot gyud ang adlaw nga na-develop gyud ang akong feelings ngadto niya. Dili kay simple lang nga feeling kundi nakat-on gyud ko og love niya. Unsaon nga lahi man ang ipakita sa iyahang bad image or reputation nga nailhan sa mga tao niya compare siyang ipakita diri kanako. Sige kayangon ko na. Naa siya soft side. Unya sweet pud kayo siya diri nako. Loving and thoughtful bisan pa og di siya anak og dato. One time, nag-istorya mi sa phone ni Turko, mao gyud ang ako nadunggan ang tingog siyang family kung kanus daw ko magpakita sa ilaha. Mao to nga pagpista sa ila, gidala ko ni Turko sa ilaha. Gikulbaan kay ko so nang meet up nako sa iyang tibok pamilya, pero nawala ra gyud dayon kay mga buutan kayo sila. Buutan niya mama, unya nalipay siya nga nakakita nako. Matod pa siyang mama nga nalipay siya kay sukad nga nagkakami si Turko nabutan kuno ang iyang anak og pinakalit. Maayo ang dagan sa among relasyon ug inspired kayo si Turko sa iyahang competition. Excited kayo siya nga makadaog sa iyahang race. Unya ang iyang cash prize, palitan dayon ko niya og snacks. Unya napagani one time nga bisan og absent siya sa school, gipadalhan ko niya og food sa among classroom kay para di ko magutman. Ingon ana ka sweet si Turko. Na-feel good nako ang iyang love and care diri nako. Share me og books and notebooks. Unya nakanindot ka ng mauhinan ka sa mama sa imong uyab. Sama sa mama ni Turko nga pinalitan ko mga vitamins para manambok ko kay slim daw kuno kay ko. Kung mag-prepare og baon ang mama ni Turko, iya gyud daghanon para maapilan ko. Mo na hinungdan nga napamahal na pud nako ang family ni Turko. Pero unfair lang kayo kay sa akong side dili welcome si Turko. Kay grabe ka strikto ang akong papa. Mao to nga magtago-tago rami sa akong side.
Pero wa mo give up si Turko. Kaya lagi, gusto niya nga maligal ang among relasyon sa kuang family. Una namong gisultian nga uyab na mi kay ang akong mama nga ni okay na namo. Nagkasabot pa gani mi nga di lang namoy paybaw sa akong papa. Moto nga makapamisita na si Turko sa mua basta wala ang akong papa. Nailan siya sa akong mama o ubang relatives unya gusto pa gyud niya nga may laila ang akong papa. So many times nga ni-attempt kong sulti sa akong papa pero maunan ko sa kahadlok kay basin og mabunog ra ko. Inig may baw si papa nga naguyab-uyab na ko. Labi na nga 4th year high school pa ko niadtong panahon. Tungod sa kadako ug kainit sa muang gugma ni Turko, gisudlan na po namo ang giingon nimo Papa Joe nga nilapaay sa leyon ug karnero. Siya ang unang buyog nga nakatugdon sa priskong buwak. Wa man ko nagmahay kay nahigugma man jud ko niya. Sa dili pa ko mapadayon sa akong istorya, akon lang isulti dayon ang moral lesson sa akong gibuhat. Nga sa pagbuhat, sa buhat sa minyo, alang sa mga kabatanunan, mas maayo nga di niyo idali-dali ug hatag inyong pagkababay. Mas maayo nga makasalgyud para walay mahay. Balik sa ko ang istorya, sumoto ni enter na mi anang binugnuay sa leyon ug karnero. Hangtod nga niabot ang pagsuway sa pamilya ni Turko, diyang nagkasakit ang iyahang mama. Dito ako namatikdan ang kausaban ni Turko nga init na pirmi ang ulo. Unya nakabantay ko nga dry na siya sa among relasyon. Nasabtam na mapud nako kay drain naman kaayo siya sa sitwasyon sa pagkasakit sa iyahang mama nga love kaayo niya. Paglabay sa pila ka adlaw, mao na ang among graduation ni Turko. Nagul kay ko Papa Joe kay di na mi pirmi makita sa eskwelahan. Parehong lisod ang among sitwasyon. Kami naglisod, sila si Turko lisod sab. Di pud makabasta-basta adto sa ilaha kay tulo ka rides ilang Turko gikan sa amo. Naminunoy time nga sunduon ko ni Turko para magkita mi. Pero mao lagi na, tago-tago gihapon. Kaya nga akong pamilya mahadlok makitaan sa akong papa. Nga makitaan mi nga nanakoy karelasyon, Papa Joe. Kaya magkita mi ni Turko kasagaran adto mahitabo ang nilapaay or binugnuay sa leyon o karnero. One time, gitawagan ko sa iyahang mama kay pakuyugon daw ko nila nga moadto sa simala. Naluoy kay ko sa kahimtang sa iyang mama nga bisan og luya na pero naningkamot nga moadto sa simala para mag-ampo nga lugwayan pa ang kinabuhi niini. Pero sad to say, nga after few months of battling sa iyang cancer, nitaliwan na ang iyahang mama sa laing kalibutan. Napamahal na nako ang iyang mama mong grabe po ang akong kaguol nga kanabang murag na matyan ko ug usa ka pamilya nga membro namo. Ako naman good siyang gitreat nga akong ikaduha nga mama. Mura na ko family member sa ilaha. During sa haya sa mama ni Turko, nitabang-tabang ko sa mga need nga buhaton. Pero sud sa pila ka gabi nga haya sa mama ni Turko na ako'y namatikdan niya nga murag nilayo na si Turko nako. Lahi na gyud ang iyang tinagdan nako. Murag iya kong gilikayan unya mas muduol pa siya sa ubang mga babae nga namilar nga wa gani ko makaila kinsa. Paglubong siyang mama, nagkawalay klaro na ang among relasyon. Nagkabuwag na mi, and then nagbalik after a while. Mag-birthday nako, gipadto ko niya sa ilaha kay mag-celebrate ko no ginagmay. Magatuan gyapon ko sa ilaha, inigabot nako sa ilaha, ako siyang tabangan sa iyang mga trabaho, sama sa panglaba sa iyang mga sinina. Paglimpyo uguban pa. Diyan nakita ang iyang auntie nga nitabang kong trabaho na suko ang iyang auntie kang Turko. Kay ano daw nga gipatrabaho ko, nga gamay kuno ko og lawas. Ayaw na patabanga sa Turka kay kagamay ng lawas. May pagkatong usa ka babae kay dako og lawas. Mo nay sulti siyang auntie nga accidental nga nakagawas siyang baba. Nga mga pulong nga mo'y rason nga akong nasakpan si Turko nga gawas nako. Naapade siya laing mag-anhaan nga babae sa ilaha. Na-confirm nako nga nailaing uyab si Turko. Porti na akong guula. Nagtrabaho naman nung ako niya to pero tungod sa akong ka-down ni undang ko og trabaho. Di ko makadawat nga gilisan ako og lain ni Turko, Papa Joe. Siyempre, nahatag na gud nako tanan niya. Ang akong pagkababay,
ug tibuok na akong pagkaako. Nagsugod na ko og self-pity kay pobre lami, lisod pa financially ang among pamilya, unya gibuwagan pa jud ko sa uyab. Feeling nako bati na kog naong, then wa na po ko ka-afford para pampagwapa. Nisamot og kaniwang kay wa na ko'y kaon-kaon to the point nga mura na kong mabungkag ug mabungkag ang akong lawas, Papa Joe. Usa ka adlaw niadto ni text ang akong amigo nga naa daw bagong uyab si Turko sa ilaha amo daw tuon. Ako pod nga tanga pod niuyon ko sa among adtuon. O niingon day ang bagong uyab niingon day ang amigo ni Turko nga adtuon na mo sa ilaha. Kinako ni bagong uyab. O dito igor ako nasakitan kay ako ang na-witness sa duha nako ka mga mata nga naay bag-ong kalibutan na si Turko. Muli nako pa sa iyahang amigo. Ay hatod lang ti ka Turka kay basin og maun sa pagkasadaan. Matud pa sa amigo ni Turko. Pero niabot sa muang atubangan si Turko. Ako rin hatod ka Turka. Matud pa sa akong ex Papa Joe. Ni-insist gyud siya ngaya akong ihatod sa mua. Sumoto nga nagkuyog mi ni Turko. Samtang nagpadung mi sa mua dito nitugan si Turko nako sa tinuod. Sorry kaya nga naabot ta sa ingon ani nga sitwasyon. Naluoy ko nimo pero di po nako mapasagdan ang usa kay mabdos na siya. Sulti pa ni Turko diri nako Papa Joe. Hapit na mi maabot sa mua. Napagyoy pahabol si Turko before siya niuli sa ilaha. Ikaw gyud ang akong tinudanay nga love Turka. Igo na lang nga naglumbaanay og agas ang ako mga luha. Nganong gisulti pa man to niya. Gipasamutan raman niya ang sitwasyon. Love ko niya pero nakabuntis siya og lain. Stress, depress, sakit nga way kabutangan. Monay akong gipamati niya tong higayuna. Hangtod nga nakakita ko og tabletas nga antihistamine nga unom ka buok. Ako untang kaunon ang unom ka tabletas pero nakunauna ko sa sitwasyon sa kong mama ug papa nga buwag. Wa madayon og inom ang mga tabletas kay naamang ko'y nabantayan sa ako ang purti ng nigawas nga tibugol nga mga dugo. Sukad masukad katupa ko nakita og ingon adto nga porma. Tungod sa kong kahadlok akong gilabay sa lababo unya gi-flash nako ug pagkahuman adto nag-menstruation ko. Unsa ka to? Di ba ka to nga ni mabdos pug ko unta pero tungod sa sobrang stress nakuha. Padayon lang gyapon ko communicate ni Turko. Bisan nagpanagsa na lang lagi kay iyang sulti nako. Ako gyud ang iyang love bisan pa og namalayi na sila sa babae. Ako gyapon daw ang iyang love. Magtago-tago mi kita si Turko unya napay time nga maghinilakay na lang mi tungod sa among sitwasyon. Hangtod nga nanganak na lang ang girl magkita gyapon mi. Turka, may round ta og mumabdos pug ka para nagyud tay chance nga samtang wala pa mi nakasal. Matud pa niya nako. Kay bawo nga sayop kay murag matawag na kong kabit atong sitwasyon na. Ni-try ko palayo niya. Nag-change kong SIM number. Kunya, uguman pa mga contacts pero mangita gid siya nako. Na ako'y work, ato siya mo kalitra siya og tunga sa ako ang trabahoan. Mao na nga maglisod ko og move on, Papa Joe. Kay bawo man ko nga love pa namo nga usag-usa. Pero unsaon man nga padayo ra man gyapon sila sa usa og nana sila'y anak. Recently, ako na po nibaw-an nga nabuntis na pud sa ikaduha nilang anak. Dito nakabaton ko hugot nga desisyon nga putlo na gyud nako dayon ang among relasyon. Di na gyud kami para sa usag-usa. Di gyud kami ang meant to be. Para masiguro nga makapalayo ko niya, wa na ko nakigbuwag niya, kay nakaibaw ko nga madala ra gyapon ko niya basta kaatubang nako siya. Nag-change na pugog mga contacts, nagpalimod ko sa akong mga common friends, sumoto nga nitabang pud sila. Tago nako para makalikay ko sa temptasyon. Paglabay sa pila ka adlaw mga buwan nga wa ko makakita kang Turko dito nako na feel nga murag gaana nga akong pamati pero syempre dili lisod makalimtan nga ang among mga nangagi.
Pero hinuon na ako yung mga leksyon nga nakatunan na ug nakapromise ko sa akong kaugalingon nga di na ma-in love og Pinoy. Kung musud ko laing relasyon, dili na sasama na ko dugo, kundi adto na sa foreigner. Kada gabi magsiug ampo sa Ginoo nga hatagan ko niyang lalaki nga foreigner. Nga kanang higugmaon ko og dili lang ako, apil na ang akong mama og pamilya. Dagan pa mga katuigan ang nilabay, tuig kato nga 2014 diyang nakalaila ko sa online og usa ka foreigner. Pag 2015, niyari siya sa Pilipinas para bisitaon ko. Nagstay siya og 3 weeks and maupod nga time nga sige siya propose na ako bisan og 20 years na nga mong age gap. Pero di siya tiguang tan-awon. Kay wa siya bisyo, di mo inom, tubig ra gyud og juice ang iyahang imnon. Tuig 2016, nabot na ko sa the land of the long white cloud. And then we got married and gi-bless me sa Ginoo og duha ka handsome boys. Year 2019, Papa Joe, when I delivered my first child, but when the midwife asked me if I had experienced some miscarriage before, nakatubag ko nga I don't know. And then ako ninumduman katong adlaw nga tungod sa akong ka-stress kang turko, dihay nibugwak nga tibugol nga dugo nga lahi og purma sa akong puwerta. It was then I confirmed nga nabuntis ko og nakuha ang among anak ni Turko. Mao ni rason nga why I want to hide my identity, kay ako ra baya nakahibaw ani, and also napo may same connection sa mga tao nga involved. To be honest, Papa Joe, na magyapon nga time nga makaremember nako o mahinumduman nako siya, especially kay wala may closure, tapos wa na ko damaha nga nagka-miscarriage ko after na ko na-discover kato nga hitabo. Pero nagpasalamat gyapon ko ni Turko kay he was one of the reasons nga nung na-meet na ko ang akong husband karon. I'm blessed to have 2 boys ug na-realize na ko nga unsa ko kapinangga sa Ginoo kay gitubag niya ang akong mga pag-ampo nga tagaan ko niyang foreigner. And at the same time, iya akong giluwas kay in my first pregnancy during my 25th week, I had keyhole surgery from appendicitis, then C-section, and then second son ako, C-section. And after a month of giving birth, I was rushed to the hospital because of my gallstone. And good thing diri Papa Joe kay all is free. Mao na nga nagunahuna ko nga kung Pinoy siguro ang ako nabana dili sa pag-underestimate or pag-ubos tanan sa mga Pinoy, pero kay bawa man taon sa kalisod sa atoa. Mo nagingon nga everything happened for a reason, kay kung napa ko sa Pilipinas, nagkasakit-sakit ko, unya sama nako nga pobre, why ika pa hospital, basin wa nako karon ning kalibutan na. After 5 years of living here, I became a born-again Christian. So, ang ako ma-advise sa itong mga kabatanunan karon nga ayaw mo pagdali-dali when it comes to love, and ilabi na gyud ayaw mo pagdali og enter anang linapaay sa leon ug karnero in town. Kay maglisod na mo gawas sa inyong nasudlan. Kay ang tinuod og nga pinakasakit labi na og natong mga babae is dili mawad-an og hinigugma, kundi mawa ang atong dignidad, kay ang atong pagkabirhen gihatag nato sa tawo nga dili para ato. Mas maayo gyud nga wedding first and everything will follow. Before I end this story, Papa Joe, I will leave a Bible verse to encourage us from the book of Jeremiah 28:11, or verse 28:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future. To God be the glory. Daghang salamat, imo magtatampo, Torka. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting pumapatak,
bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.